Mga igsoon, mayong adlaw na usab kanyong tanan, aniya na usab ako maghatag og share diya sa pulong sa Dios mga igsoon. Ang atong tema nini mga igsoon may tungod sa tithes and offering mga igsoon. Kay sigon sa akong madungog mga igsoon nga ang kining tithes and offering mga igsoon kining 10% wala na ni karon gipatuman. Unya mga igsoon adto sa pugay nadungog nga kinahanglan gid ipatuman mo na mga igsoon mo na to nga tagaan na to karon mga igsoon o mga pagtagad usab karon mga igsoon bahin aning paghatag mga igsoon ngadto sa Ginoo mga igsoon mo na nga sa ako lang pod nga ika-share karon mga igsoon nga nagampo ko sa Ginoo, Lord, kung imo manggaling ning itugot nga ako kini ika-share kini nga bahin aning pag sa tithes and offering Ginoo, Lord, at tagaay kog mga pagparay ko sa pinagi sa mga damgo mo na mga igsoon giparayagan ko sa Ginoo niining nga kini nga maison nga mai-share ko ni pinagi sa damgo mga igsoon nga gingnan ko sa tao mga igsoon sa akong damgo nga adunay balay mga igsoon nga guba nga akong gi-repair unya aduna po siya gihatag kanako nga sulat nga mausab ang akong ipapamatuod mga igsoon bahin nining tanan mo na mga igsoon ani ako karon nga atong hisgutanan bahin aning tithes and offering bahin aning 10% mga igsoon atong hisgutanan ni sa unsa gid kini nga pamaagi nga gipatuman sa Ginoo o sa unsa nga pamaagi kini siya atong gituman usab mo na nga mga igsoon sigon sa tumabasa sa Malakias 3:10 mao mo gina mga igsoon nga ang tanan ikapulo dalon gid nga to sa templo mga igsoon mo gid kani sigara karon ang atong ang himuon sa tao mga igsoon kato nga lagad usab sa Dios man mga igsoon kung atong kayong mapaplandungan diri sa Malakias 3:10 mao mo gid ang kining bayad sa 10% ug diri din sa Mateo mga igsoon anita diri sa bagong tugon mga igsoon kung napapagyapon gi-exist pagyapon ning bahin sa 10% muna itong hisgutanan karon mga igsoon bahin ani diri ingon sa Mateo 5:17 mga igsoon sigon sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo nga sa iyang pag-ani diri sa kalibutan mga igsoon wala siya miani diri sa kalibutan aron sa pagbungkag sa kasugoan ni Moses kundi aron sa pagpatuman ini sige sa tumabasa diri sa Mateo 5:17 ayon ninyo hununaa nga miani ako aron pagsalikway sa balaod ni Moses ug sa mga pagtulon-an sa propesya wala ako moani aron sa pagsalikway nini kundi aron sa paghatag nini sa hustong kahulugan mo na mga igsoon mo na nga diri sa bagong tugon ang giingon sa Ginoo mga igsoon nga wala siya miani diri aron sa pagbungkag sa kasuguan kung unsa man ang kasuguan dito sa daang tugon mga igsoon nga naisulat pipila nini mga igsoon gipatuman man gyud no ang pipila usab ng makasuguan dito sa daang tugon wala na usab gipatuman mo na mga igsoon mo ni usab ang atong pamalandungan karon mga igsoon diri sa atong pag-discuss bahin aning tithes and offering ang 10% mo na mga igsoon anita diri sa Mateo mga igsoon kung unsa giingon sa Ginoo diri sa Mateo 22 mga igsoon ang giingon sa Ginoo ani mga igsoon nga atong basahon diri sa Mateo 22:19 paingon sa 21 mga igsoon ingon sa diri atong basahon pakit-a ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis o gipakita nila ang kwarta sa 20 og nangutana siya kanila kinsa mang naong o ngalan ni kining nakulit dinhi sa 21 sa emperador mitubag sila busa si Jesus miingon kanila kung mao ka na ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios buti pasabot mga igsoon nga wala din niya ingon ba nga wala niya gipatuman ang paghatag ngadto sa Dios mga igsoon no kung unsa man ang para sa Ginoo kinahanglan usab day igahin usab mga igsoon muna mga igsoon sigon sa nangutana ang mga presyo bahin ani mga igsoon kung napabagyapon ang sa pagtudlo ni Kristo may tungod sa paghatag para sa Ginoo pero ang giingon sa Ginoo mga igsoon ang para sa emperador
para sa emperador. O kung dito sa laing hubad nga Bible, ang para ka Caesar, o para sa Ginoo, para sa Ginoo. Mo na mga igsoon, dili giday wala day siya ingon ba nga giputol sa Ginoo bahin sa paghatag sa kung unsa man ang kasuguan kaniadto panahon mga igsoon sa gihatag kang Moses nga kasuguan. Mausab gyapon mga igsoon, gipatuman gyapon diya sa Ginoo sa panahon sa panahon ni Kristo mga igsoon. Iya gyapon gipatuman kay ang para sa diri sa emperador o diri sa kalibutan sa paghatag na usab ang para usab sa Ginoo mga igsoon ang paghatag mo na mga igsoon mo ni atong mo ni kanunay nato yung pamalandungan nga wala day giwala sa Ginoo kung unsa ang gihatag nga kasuguan kaniadto mga igsoon. Mo na mga igsoon, importante kayo nga ato masabtan kayo ang pulong sa Dios. Og diri din ta sa mga igsoon sa 2 Korinto, adunay giingon ni Apostol Pablo diri mga igsoon diya sa 2 Korinto mga igsoon nga nag-ingon sa diri sa 2 Korinto 9:5 paingon sa 8 no ambak paingon sa 11 mga igsoon. Atong basahon sa 2 Korinto 9:5 paingon sa 11 ingon siya diri busag yun na ko nga panaon ko pagpaanak kaninyo kining mga kaigsunan nato aron andamon nilang daan ang gasa nga inyong gisaad. Unya inag-abot ko diha andam na ang tanan og magpaila kini sa inyong gugma sa paghatag og dili tungod sa gipugos kamo. Mga igsoon, no? Kung ato siya mga plandungan mga igsoon, adunay gisulat Apostol Pablo diri na kinahanglan di ay usab mga igsoon diya sa paghatag, kinahanglan usab di ay nanata di sa gugma rin mga igsoon, no? Ang atong paghatag diya sa Ginoo kinahanglan di gugma mga igsoon. Dili na day ingon nga na ipaagi na lang sa kuman, no? O kuman ng mga igsoon nga kinahanglan ato gid ihatag. Kun dili pinasikaran na day sa atong kinasing-kasing nga gugma sa paghatag mga igsoon, no? Dili ingon nga gipugos ka nga kinahanglan maghatag kag 10%, kinahanglan imo ginihatag mo na mga igsoon nga nahimo man gusyang pugos mga igsoon. Ingon pa ni Apostol Pablo nga dili isa pinugos nga pamaagi, kun dili isa gugma mga igsoon, no? Nga pagtagana sa tao. Padayon ta mga igsoon. Ingon sa diri Timani nga ang nagpugas og diutay, mag-anig diutay, apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Buti pasabot ni Apostol Pablo mga igsoon, kung maghatag ta diya sa Ginoo nga ang atong gugma gamay ra diya sa paghatag, halimbawa mga igsoon, aduna tay kwarta nga 100 ang atong gugmas, maghatag lang tag 20 na. Mo man mga igsoon, ang atong di ba kining maghatag tag 20 nga mo nabutay pasabot mga igsoon nga ato nang gugma mga igsoon diya sa paghatag. Kung unsa man ang atong gihatag sa Ginoo mga igsoon, mausap ang atong ma-receive. Halimbawa mga igsoon, kung mohatag tag dako, at taganan kita sa Ginoo og dako nga panalangin, no? Kung mohatag tag gamay para sa Ginoo, taganan usab ta sa Ginoo nga gamay mga igsoon. Basta masibo lang sa gugma mga igsoon sa atong paghatag. Pero ang atong pagpamalandong usab na mga igsoon diya sa pagbalo sa Ginoo, dili kita mo expect og dako kay naman gamay ra man atong gihatag, no? Kung gamay atong gihatag, gamay ra usab atong mahatag sa Ginoo nga panalangin. Kung dako ang atong matay mga igsoon, mas dako usab ang ihatag sa Ginoo nga panalangin kanato mga igsoon. Mo na nga sigon sa atong ipugas mo pud atong anihon. Mo na nga sa diya sa Ginoo mga igsoon, ang kining 10% mga igsoon kuman man gid ni dito sa daan tugon nga maghatag ang tao. Muna mga igsoon, lisod kayo ni sa usa ka tawo mga igsoon nga itagana ang 10%, labi na gid dako na gid ang mga panalangin. Halimbawa na kay 100,000 ang sa Ginoo 10,000, di ba? Muna mga igsoon kung na kay 1 million naapoy 100,000 dako bugat na kinaalang kanato mga igsoon sa paghatag niini. Busa bitaw mga igsoon sigon sa gisulat ni Apostol Pablo mga igsoon bayan sa paghatag, pinisikaran na gid sa gugma, no? Kay kung makatuman mo usab ta niya ng 10% mga igsoon, mas labing maayo nga makatuman ta niya na pinasikat sa gugma. Kay ngino man mga igsoon, sa mga nakakuta ta ba sa gihatag sa Ginoo nga kasuguan, nakakuta ta. Mo na nga kung makahatag ta 10% mga igsoon sigon sa tong gugma usab mga igsoon,
mas labing dako ang ihatag sa Ginoo sa tuwa, di ba? Mas labing dako nga iyang ihatag sa tuwa tungod kay nakatuman ta pinisikaran sa gugma sa pagbuhat niini. Mao importante kay may igsoon sigon ni suot ni Pastor Pablo nga kinahanglan usab nga dili sa pinugos kun dili pinagi sa gugma. Para ta mga igsoon, unsa diri sa city, busag kinahanglan mohatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto og dili magbagot-bot ni magunahon nga gipugos siya kay ang Dios na gugma sa naghatag nga malipayon. Muna mga igsoon, importante kay di ay nga ang paghatag di ay sa diya sa Ginoo mga igsoon naagi di ang gugma mga igsoon. Dili ingon nga nagbagot-bot ka tungod kay na nadakuan ra kasi mong gihatag o unsa bakha kining nagbugot-bot ka kay tungod kay gimandoan ka gikuman gid ka nga kinahanglan kay maghatag na bugat day sa atong kasing-kasing sa paghatag. Muna mga igsoon, wala po na gikimot-an sa Ginoo sigon sa atong ihatag mga igsoon pinisikaran gid sa gugma kay ang Dios usab niyan ang mga igsoon dia usab siya gakahimuot sa mga tawo nga naghatag nga pinisikaran sa gugma mga igsoon. Muna ingon mga igsoon padayon ta ingon sa diri sa utso og makahatag ang Dios sa kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan nga tungod nini makabaton kamo sa tanan ninyong gikinahanglan kinahanglanon og sobra pa gani alang sa tanang maayong buhat. Muna mga igsoon, kung makahatag dito mga igsoon naa day balos gid ang Ginoo mga igsoon kay ngano mga igsoon nganong part man sa kasuguan usab mga igsoon nga ang paghatag ngadto sa Dios kay ngano man mga igsoon, gihimo mo ning kasuguan sa tao mga igsoon. Kung aduna tay kinitaan, ato usab igahin sa Ginoo mga igsoon. Kay ngano man mga igsoon, asa nagikan ang atong kusog no? Asa nagikan ang atong ang panalangin mga igsoon gikan ba sa Ginoo kay ang tagya sa tanang panalangin mga igsoon ang Dios baya muna nga kung unsa pod ang lugar sa ato nga gitagana sa Ginoo nga panalangin ato usab igahin ato usab ibahid ngadto sa mga igsoon ato pod ibalik ngadto kaniya aron balikan usab ta sa Ginoo sa panalangin usab mga igsoon labi na gid sa atong kinabuhi protection sa matag adlaw labi na gid sa atong mga sa atong pagpangita sa mga panalangin mga igsoon aron ta mabuhi mo po na mga igsoon nga kinahanglan usab kung unsa ang gihatag sa Ginoo ato gi siya ibalik mga igsoon dili gi siya pwede nga no ato ning walaon ang bahin niini mga igsoon kun dili ato siya ipatuman sa eksakto nga pamaagi mga igsoon. Sa ako lang kabayan mga igsoon ako lang mahatag og testimo sa inyo sa akong na-experience mga igsoon bahin aning paghatag mga igsoon sa Ginoo. Ako mga igsoon adunay time mga igsoon nga gipadayon ko sa Ginoo nga kining sa paghatag mga igsoon ihatag ang kung unsa may naa sa imo ihatag ang 10% mo na mga igsoon nga lagi mga igsoon tungod lagi kay naata sa nga mga panginahanglan ba isip ko sa kaunod nga mas ato pang gi-priority ang atong panginahanglan mga igsoon kaysa gipadayag sa Ginoo sa kuha nga akong ihatag mo na mga igsoon wala na ako to gibuhat mga igsoon wala na ako to gibuhat sa diya day nga pamaagi mga igsoon di na ako na sinati nga kung unsa di ang naa sa ako di ay nga akong gisib para sa ko gulingon sa akong mga panginahanglan nawala na noon mga igsoon no nawala na noon tungod kay nagpadayag ang Ginoo nga ihatag ang para sa iya unya mga igsoon kung dili ta kay mo na mga igsoon na ingon ba nga kawad-an na hinoon ta sigon sa mabasa sa Mateo mga igsoon sa Mateo 10:39 nga ananinguha sing kagulingon kawad-an na hinoon mga igsoon di ba tinuod ba gid ang pulong sa Ginoo mga igsoon mo na atong pasalamatan ang Ginoo mga igsoon nga naa ang pulong sa Dios uban usab sa lamdag kanunay sa balang Espiritu Santo mga igsoon nga moy naghatag kanato giya aron usab kita mga igsoon makabaluta kung unsa gid ang kabubuton sa Ginoo sa tong kinabuhi dili sa tinawanon nga pagbuhat mga igsoon sa pagtuman mga igsoon kun dili pinaagi gid sa espirituhanon nga pamaagi mga igsoon nga naagid ang Espiritu Santo nga magbando nining tanan mo na mga igsoon akong basahon diri sa Mateo 10:39 mga igsoon ingon pa sa diri og kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi kawad-an hinuon niini apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton ini mo na mga igsoon kini nga pulong mga igsoon ako kini siya kayo gipamalandungan mga igsoon nga kung kita rin mga igsoon kung adunay di ipaday sa to sa Ginoo nga ang to buhaton sa pagtagana sa nga para sa Ginoo mga igsoon kun dili na to buhaton mga igsoon mawala day kita day mo kawad-an mga igsoon di ba sa sama
amo asa akong kabayan mga igsoon, ako man gini kanunin na kakasinati mga igsoon bisan pa sa among mga kaubanan sa simbahan, pero sa diya nga pamaagi mga igsoon, diya ta makapamalandong sa Ginoo nga tinuod giday ang pulong sa Dios mga igsoon, nga walay pagakulangan o pagadugangan diya sa iyang mga pulong. Mo na nga ipatuman gid ang kanatibukan sigon sa nasulat mga igsoon, kay ang mga apostoles mga igsoon nga igor si usab sila gigamit sa Ginoo bahin ini mga igsoon, kung unsa ang nasinati sa mga apostoles ila usab gisulat aron usab kita makabalo kung unsa pud ang pamaagi nga gibuhat sa Ginoo sa ila sa ila ug mausab sa ato ang mga igsoon. Mo nang importante kayo mga igsoon nga ipatuman gid ang tanan nga kung unsa ang nasulat sa kasulatan. Mo na mga igsoon padayon ta ingon sa diri sa 9, sumala sa giyon sa kasulatan may natagon kaayo siya sa mga kabos og nagapadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Mo na mga igsoon, kung kita nga sumusunod ngadto sa Dios, kita ang bali isip ang mga nagagawi usab sa kabubuton sa atong Ginoo mga igsoon, no? Kinahanglan usab nga may sama usab kita niya nga nausab ta niya na nga kasing-kasing usab mga igsoon. Kay sumala sa gisulat ni Apostol Pablo, sumala sa giingon sa kasulatan, asa may nagikan ang kasulatan mga igsoon, di ba? Sa mga apostoles pa mga igsoon, wala pa ni nasulat ang bagong tugon. Dito pa ni sila nagsubay sa daan tugon mga igsoon, nga sa daan tugon pa sila nagsubay ani nga pamaagi ug diya kang Kristo mga igsoon, ug diya sa mga apostoles wala pa ni nahitabo mga igsoon, wala pa ang bagong tugon nga samtang ang napa ang mga apostoles mga igsoon. Kay naman kinsa ba ang nagsulat nini, di ba? Mga apostoles ba mga igsoon ang kaning bagong tugon, di ba? Mo na mga igsoon nga siguro sa gisulat ni Apostol Pablo diri nga sumala sa giingon sa kasulatan. Mga mga igsoon, dito sila nagbase sa daan tugon ni mga igsoon. Kay sila usab nagatuon usab sa may tungod sa daan tugon nga mga kasuguan. Sigun siya sama ni Apostol Pablo mga igsoon. Si Apostol Pablo batid siya sa mga balaod sa daan tugon muna mga igsoon. Muna nga iya usab gi aplikar kung unsa pod ang gipadayag sa Espiritu Santo ngadto kaniya nga kinahanglan ipatuman. Importante mga igsoon nga naang Espiritu Santo kanato nga mao'y magpatuman ini. Kay si Pablo wala siya nagpamatuod mga igsoon, pinagi siya ang kaugulingon sa iyang nabatunan sa pagtuon niya sa pulong sa Dios mga igsoon dito sa daan tugon. Kundi dili mga igsoon nabatunan niya ang pagpadayag usab sa pulong mga igsoon pinaagi sa Espiritu Santo. Sigon sa tumabasa sa Galacia 1 sa 10 sa 12 mga igsoon, mao kanang ipamatuod ni Apostol Pablo mga igsoon nga wala siya nagwali pinaagi lamang sa iyang kagulingon, kundi nagwali siya pinaagi sa mga pagpadayag siya sa Ginoo mga igsoon. Mo na nga importante kayo kini siya gisulat kini ni Apostol Pablo bahin ani aron usab kita makasubay usab sigo usab sa ilang gipasubay ngadto kanila mausab kita mga igsoon. Mo no? Padayon ta mga igsoon, ingon sa diri sa 10, ug ang Dios mao'y naghatag og binhi sa magpupugas ingon man sa pan aron kanon maghatag usab kaninyo og binhi nga inyong gikinahanglan og magatubo niini aron makaanig dagko gikan sa inyong pagkaminatagon. Sa 11, kanunay siyang magpadato kaninyo aron may natagon kamo sa tanang panahon, og daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa pinaagi kanamo. Muna mga igsoon, asa nagikan mga igsoon ang atong pagpatuman pinagi usab sa mga apostolos, kay ila mo usab gipatuman mao man usab ang gipasulat kanila sa balang Espiritu Santo mga igsoon ang diog sa ila nga mausab kini ang ilang pagabuhaton, kay mao man usab ang ilang gibot mao usab ato pagabuhaton mga igsoon. Muna sigon sa diri sa Dios mga igsoon nga kinahanglan usab ang Dios may naghatag og bini aron sa pagpugas ingon sa pan aron atong kanon maghatag usab kaninyo og bini sa inyong kinahanglan og matag tubo nini aron makaanig dagko. Muna mga igsoon, mo ning gipasabot sa Ginoo kung mohatag dita para sa Ginoo mga igsoon, iya gid ibalik sa to ang mga igsoon kung unsa ang atong gitanom mga igsoon, kung unsa ang gihatag sa Ginoo mo pud ibalik sa Ginoo, dagko pa ang atong maani mga igsoon, no? Sigon sa atong mabasa mo na nga kung makahimo ta sa mga kasuguan sa Ginoo, importante mga igsoon nga na gigugma mga igsoon sa pagtuman ini sa paghatag mga igsoon, kay maunsa man pud nga naghatag ta kung walay gugma usab o napugos ta tungod kay gikuman sa tuwa.
ang importante mga igsoon nga sa atong paghatag pinisikaran ni nagyud sa gugma. Ano ta mga igsoon at para yun pa nato ni aron atong masabtan kung unsa gid ang dugang pa nga gipaday sa ko sa Ginoo ni mga igsoon bahin sa pagsaysay bahin ani mga igsoon. Mo na nga diri sa 11 kanunay siyang magpadato kaninyo aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon. Basta ba nga igsoon nganong kanunay ta sa Dios panalanginan. Kay nga mga igsoon aron usab aduna usab tay mahatag ngadto sa Dios. Kay usa man atong ihatag sa Ginoo mga igsoon kundi ta panalanginan sa Ginoo, di ba? Muna nga panalanginan ta sa Ginoo aron ato usab ibalik ngadto sa Ginoo ang para sa iya ha. Kumpara sa ato ang mga igsoon nga ang atong kinitaan kung naa may para sa atong kaugalingon o sa atong pamilya o sa uban pa mga igsoon nga pamaagi, sa unsa nga pamaagi, ato gid igahin ang para sa Ginoo mga igsoon. Kay mao man ang iyang sugo, di ba? Aron panalanginan ta sa Ginoo. Basta bitaw karon mga igsoon makapamalandong ta nganong wala panalangin sa Ginoo. Adun na tungod kay adun na tay kakulangon mga igsoon diya sa Ginoo. Labi na gyud sa sa gugma sa paghatag ngadto sa Dios mga igsoon. Muna nga importante kayo mga igsoon nga ang atong pagtagana adunay gugma aron usab ang Ginoo sa mga igsoon magbalik usab og gugma sa daghan pang mga panalangin yang ihatag sa tuwa. Mo na mga igsoon mo kini pinaka importante usab kanato usab mga igsoon nga nangalagat ta sa Ginoo kinahanglan usab nga kabalota mo mutagana usab nining tanan. Para ta mga igsoon kay daghan pa kay atong hisgutanan. Diri ta sa unang Korinto mga igsoon diri sa Hebrewanon 13:16 no? Hebrewanon 13:16 ato tan-awon mga igsoon ha. Ingon siya diri sa Hebrewanon 13:16 ingon siya nga ayaw kalimot pagbuhat sa maayo og pagtinambagay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Bot ipasabot mga igsoon, ayaw kalimot pagbuhat og maayo no? O pagtinambagay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Mo usab po dayong mga igsoon nga makapahimuot usab sa Dios mga igsoon kining bahin sa halad usab mga igsoon, di ba? Pero ingon pa sa Ginoo nga kinahanglan usab nga mga maayong buhat. Sa usa nga mga maayong buhat mga igsoon pinaagid-gid sa gugma nga pagbuhat. Kay nga mga igsoon lisod po magbuhat ang mga igsoon ang atong kasing-kasing gabagot-bot sumala sa atong gibasa ganina sa Korinto mga igsoon nga gabagot-bot atong kasing-kasing na wala gyapon gikimutan sa Ginoo. Kinahanglan usab nga sa mga maayong buhat kung magbuhat ta bahin sa paghatag mga igsoon di sa halad mga igsoon labi na gid sa mga panalapion kinahanglan usab mga igsoon nga pinisikaran sa mga buhat pinaagi sa gugma mga igsoon kay mao kana ang ginapangita kanunay sa Dios nga ang atong paghatag pinisikaran sa gugma. Muna mga igsoon na muna balik ta mga igsoon. Ani ta diri sa buhat 20:35 adunay gyud diri mga igsoon nga buhat sa 20:35 nga ingon siya diri nga 35 buhat 20:35 mga igsoon. Ingon siya diri diha sa tanan nga akong gihimo gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron matabang sa mga maluyahon uban ang paghinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus no mas bulahan ang paghatag kaysa paggadawat. Muna mga igsoon bulahan mga igsoon di ay ang maghatag mga igsoon no sigon sa mga pahinumdom sa Ginoo sa tuwa di sa atong mga hinaguan kinahanglan nga mahibalo ta nga mohatag ngadto sa atong Ginoo mga igsoon no kay bulahan man ta mohatag kay nga naman kung kita mohatag sa Ginoo mga igsoon balusan man ta sa daghan usab no o sigon sa atong ihatag sa Ginoo iya man ginang balusan mga igsoon mo na nga sa diha nga pamaagi mga igsoon bulahan kita mohatag kaysa kitay tagaan mga igsoon no apan bulahan niya putong gitagaan kay nakaangkon mangyapon pero bas bulahan tong mohatag mga igsoon diha sa Ginoo no parayon ta mga igsoon mo na nga ano diri sa Korinto mga igsoon nganong naamang gid ang paghatag diha sa simbahan mga igsoon at atong basahon di sa unang Korinto mga igsoon atong balikan sa unang Korinto nga unsa usab kini siya ka importante usab mga igsoon atong basahon diri sa unang Korinto 9 unang Korinto 9:13 paingon sa 14 akong basahon mga igsoon ingon siya diri nga sa walay duwa-duwa nasayod kamo nga ang nag-alagad sa templo
nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo, o katong nag-alaga dito sa halaran may bahin sa halad. Sa mauusab nga pagkaagi nga ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa ebanghelyo mabuhi pinaagi sa ebanghelyo. Muna abot ipasabot mga igsoon na dili gi siyang miingon mga igsoon nga ato gi siyang giwala ang bahin sa paghatag mga igsoon, no? Dili gi siya pwede nga walaon siya. Nga abot ipasabot nga ipatuman gid siya kay ngano man. Sigo sa itong mabasa diri nga sa walay duwa-duwa kamo nga nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo, no? O katong nag-alaga dito sa halaran may bahin sa halad. Sa mausab nga kaagi ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa ebanghelyo mabuhi pinaagi sa ebanghelyo. Mo'y pasabot mga igsoon nga ang Ginoo mo'y nagmanduan ni mga igsoon, no? So yung sa sulat ni Apostol Pablo nga ang Ginoo mo'y nagbuot nini, dili ang tao mo'y nagbuot ani mga igsoon nga kita lang mo'y muhimo sa atong kaugalingon kinanglan mohatag ko ani kining dili sa atong dili sa atong kaugalingon kabubuton mga igsoon kundi pinagi usab sa atong gugma nga gikan sa Dios. Kay lahi bining gugma mga igsoon nga iya sa tao nga gugma ug lahi usab kining gugma nga iya gid sa Dios nga gugma mga igsoon. Mao ni ang atong pamalandungan mga igsoon. Buti pasabot nga dili gi sa ingon nga wala na siya na gi-exist karon, no? Bahin anang paghatag mga igsoon. Kinanglan nga gipatuman kay mao man ang kabubuton sa Ginoo usab mga igsoon. Mo na nga aron usab ang naa sa ang nausab sa nga nag-alagad usab mga igsoon, diya usab siya magkuha usab sa iyang panginabuhian mga igsoon. Is diya sa iyang pagkaon pero dito magunaw na mga igsoon nga kung maghatag tag dako kay nga 10% atong ihatag sa Ginoo makaingon atong uno na mga igsoon nga si pastor gid ang mabulahan ani dili mga igsoon kundi ang Ginoo mga igsoon kay ngino man sa tinuod lang mga igsoon dili man ingon ba nga literal nga ang Ginoo muhatag ngadto sa tao sa iyang alagad mga igsoon kundi pinaagi usab sa nga gigamit usab sa Ginoo mga igsoon, no? Pinaagi anang paghatag diya sa templo aron usab sa pagpalambo sa iglesia adaw na usab magamit usab kung unsa man ana mga nagbuhat diya sa iglesia mga igsoon aron diya usab sila mokuha usab sa ilang mga panginanglan usab mga igsoon. Muna nga importante kini mga igsoon nga sa atong pag-alagad sa Ginoo nga kinahanglan usab nga matuman gid ang kinatibukan kung sigon sa nasulat sa kasulatan mga igsoon. Muna mga igsoon ani ta sa Roma 3:13 mga igsoon. Nganong gi sulat ni Apostol Pablo mga igsoon dili nato ni may mga igsoon kung wala gid ang giya sa Ginoo mga igsoon. Kay sigon sa atong mabasa diri mga igsoon nga sa Roma 3:6 nga ang katumanan sa kasuguan mga igsoon mao ang gugma. Kung wala ang gugma mga igsoon di kita katuman ini mga igsoon, no? Nga mahimo natong tawhanon nato ang pagsabot, mahimo nato ang pagtawanon sa pagbuhat. Kung naagid ang gugma nga iya sa espiritu mga igsoon nga gikan sa espiritu nga iyang ibubo sa tuwa mga igsoon sa diya nga pamaagi mga igsoon nga gikimot anta sa Dios mga igsoon tungod kay nakita sa atong Dios nga amahan, no, nga diya sa atong pagbuhat nga naa ang iyang gahom, naa ang iyang Espiritu Santo mga igsoon nga mo'y nagtagana, mo'y nagmando nining tanan. Kay sigo sa tumabasa mga igsoon sa Roma 8:2 nga naingon siya diri nga ang makapabuhi sa kasuguan mga igsoon mao ang Espiritu Santo. Muna mga igsoon importante kayo nga ang tao magampo gid kanunay sa Espiritu Santo aron giyahan ta sa atong pagbuhat og maayo nga para sa Ginoo mga igsoon. Kinahanglan gyud magpagiya kita sa Espiritu Santo kay mga igsoon kay pwede ra mong gud ta mobuhat mga igsoon sa ato lang kaugalingon apan sa diya sa Ginoo mga igsoon wala day niya gikimot-an. Sama sa nahitabo sa usa ka Parasiyo mga igsoon o katong kolektor sa buwis ato ra nang karon mga igsoon ako lang sa basahon kining sa Roma 8:2. Ingon sa diri sa Roma 8:2 nga kay ang balaod sa espiritu naghatag og kinabuhi pinagi sa paghiusa kang Kristo Jesus nagluwas kanako gikan sa balaod sa sala o sa kamatayon. Muna mga igsoon sigon sa tumabasa diri ang naghatag day sa balaod mga igsoon ang Espiritu Santo day. Importante day mga igsoon nga nagid ang Espiritu Santo kay mao kani ang maghatag og kinabuhi sa iyang mga kasuguan o sa iyang mga balaod mga igsoon aron mahiusa ta diya sa Ginoo aron maluwas ta mga igsoon, no?
aron maluwas tas gikan sa sala sa kamatayon. Kay ngano mga igsoon, ngano moingon ta nga aron makalikay ta sa sala sa kamatayon mga igsoon. Ang kini magong pagbuhat mga igsoon diya sa Ginoo, labi na gid sa pagbuhat sa iyang mga katulumanon o kasuguan, kinahanglan gid mga igsoon pinisikaran gid sa Espiritu Santo mga igsoon. Kanamo lang mga igsoon, dili mi mobuhat sa usa ka butang mga igsoon kun dili mi padayon sa Espiritu. Pinaagi sa mga dambog panan-awon, sigon sa atong mabasa, sigon usab sa atong mga kini nga mga propesya mga igsoon nga magampo ang mga adunay gasa nga magsutig lang pinulungan unya day mga igsoon muhubad din sa mga igsoon di nga pamagi mga igsoon nga mo propesya siya kung usa ang buot ipadayag sa Espiritu Santo kung usa angay natong buhaton mga igsoon. Sumala sa kinabuhi nila nila propeta Ezekiel bisan sila ni Pablo mga igsoon gapadayagan sila pinagi sa Espiritu ang tanan nga nagaalaga tanan nga nagsulat na naisulat sa Biblia mga igsoon pinadayagan sila sa Espiritu mga igsoon kay dili nila ni masulat ang kasulatan kung wala ang Espiritu Santo nga mo'y nagpadayag sa ila mga igsoon. Muna nga ang makatag og kinabuhi sa kasuguan mga igsoon mao ang Espiritu Santo. Importante mga igsoon ang Espiritu Santo nga naa sa tuwa mga igsoon. Muna nga diri sa Lucas mga igsoon atong mapapanandungan si Zakeo mga igsoon no, kung diya sa iyang pagtuman sa sugo sa Ginoo, kung giunsa niya pagpatuman mga igsoon. Diri sa Lucas 19 atong basahon sa kinabuhi ni Zakeo mga igsoon ha. Diri sa Lucas 19 ingon siya diri sa Lucas 19 8 paingon sa 9 mga igsoon. Ingon siya diri, og mitindog si Zakeo og miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos, og kon ako nakalimbong kang bisan kinsa ulian ko siya upat ka pilo." Sa 9, si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya kay kining tawana kaliwat usab ni Abraham." Buti pasabot mga igsoon, kung diya lang sa 10% mga igsoon, halimbawa lugar ang katigayunan ni Zakeo ibutang ta usa ka milyon mga igsoon ha, sample lang ha. Kung sa 10% lang ang iyang ihatag 100,000 na unta mga igsoon. Pero usay gingon ni Zakeo, katunga man sa iyang katigayunan iyang ihatag. O buti pasabot mga igsoon, mas dako day ang gugma kaysa 10%. Kung aduna rin tayo gugma mga igsoon diya sa Ginoo, mas dako pa sa 10% nga atong mahatag sa Ginoo mga igsoon. Kaniadto mga igsoon, sa daan tugon kuman gid ang 10% mga igsoon ihatag sa tao. Pero sa ato karon nga panahon mga igsoon, na naman ta sa gugma, no? Piniskaran naman sa gugma ang atong paghatag. Kisigon sa tumabasa sa Roma 3:6 nga ang gugma mo'y katumanan sa kasuguan. Karon mga igsoon, na naman ta sa gugma, busa mga igsoon tungod sa gugma ni Zakeo ngadto sa Dios, iyang gihatag ang iyang katunga nga katagayunan aron iyang ipanghatag sa mga kabos. Buti pasabot mga igsoon, sobra pa sa 10% ang iyang gihatag ni Zakeo tungod sa iyang gugma ngadto sa Dios mga igsoon, no? Tungod sa gugma niya kangadto kang Kristo nga niabot sa iyang balay mga igsoon. Muna nga mas dako day ang gugma sa 10% mga igsoon. Muna nga kung aduna tay gugma mga igsoon, labaw pa sa 10% nga atong mahatag ngadto sa Dios. Kung aduna tay gugma nga iya sa Dios mga igsoon, mao ang espirituhanon nga gugma. Muna mga igsoon, no? Muna ato matagaan ato panag-ignan ang kinabuhi ni Zakeo mga igsoon nga mas labaw di ay ang gugma sa 10% mga igsoon. Kay ngeno man katunga man ang gihatag. Muna mga igsoon kinsa bay makahimo niini mga igsoon nga kung aduna tay gugma sa Ginoo ay kung wa tay gugma sa Ginoo mga igsoon, dili kita kahatag og katunga sa atong sa atong kita mga igsoon, no? Halimbawa kung nag-harvest ta og usa nga lubi ba ka o mais o sa unsa nga pamagi mga igsoon, lisod kay mga igsoon nga ato ihatag sa Ginoo ang katunga, ang halin ato ihatag katunga mga igsoon, no? Kung wala ang iya sa Dios nga gugma, kung aduna tay espirituwal nga gugma mga igsoon, kung mahimo mga igsoon, sobra pa sa katunga nga igahin para sa Ginoo mga igsoon, no? Muna nga importante kayo nga pangayoon nato kanunay ang gugma sa Ginoo aron makatagan nata sa paghatag ngadto sa tumboy nga Dios. Muna mga igsoon, no? Muna ang kinabuhi ni Zakeo tungod sa iyang gugma mga igsoon, no? Og diri din sa Lucas mga igsoon, sa Lucas punta sa 18 sa 9 ni mga igsoon, paingon sa ato tong mapalandungan tong kinabuhi ni
sa Lucas 18 mga igsoon ha, katong sambingay may tungod sa parasiyo o katong kang sa kolektor sa buhis mga igsoon. Ingon siya diri, sambingay ni sa Ginoo mga igsoon ha, sugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro, naniguro nga sila maayong tao, mga igsoon, og nagtamay sa uban. Muna mga igsoon, dili kita ingon mga igsoon nga kita ray maayo na ta mga igsoon nga makatagana ta ni, kun dili mga igsoon pinisigaran giday sa espirituhanon nga pamaagi mga igsoon aron isipon ta sa Dios nga matarong mga igsoon pinagi sa espirituhanon nga bahin. Ingon diri may duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo, ang usa parasiyo ug ang usa kobrador sa buhis. Sa 11, ang parasiyo naglain nagpagtindog og nagampo, nagpasalamat, ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, no? Ang parasiyo ni mga igsoon nga nagampo, dili limbungan og dili himabay sama sa uban, nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama yan ang kobrador sa buhis, nagpuasa ako kaduha ka adlaw matag semana og naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Grabe mga igsoon, no? Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo og dili gani muyahat ngadto sa langit, nagpamukpok siya sa iyang dughan og nag-ingon, o Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang parasiyo mao ang gikaymutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Mura kuato kay siya mga palandungan mga igsoon, usa ka sambingay may tungod sa kolektor sa buhis ug usa ka kining parasiyo mga igsoon. Kuato kay siya mga palandungan mga igsoon, ang gikaymutan sa Ginoo kato mga ang kolektor sa buhis katong kobrador sa buhis mga igsoon kay sa ato ikumpara sa parasiyo. Ang parasiyo mga igsoon naghatag sa 10% mga igsoon og nagpuasa pag siya mga igsoon, no? Og gihimo pag niya ang mga balaod nga wala nga supak sa balaod kaniadto mga igsoon, iya paging gihimo nga, pero nganong wala siya gikaymutan sa Ginoo mga igsoon tungod kay sa iyang pagtuman mga igsoon diya sa kasuguan mga igsoon, labi na gid sa paghatag o bisan pa nagpuasa siya mga igsoon, sa iya ramang kinaugalingon o mando lang mga igsoon sa sa tao o sa iya lang pagsabot mga igsoon nga sa diya nga pamaagi lang siya di ay nga ingon ba nga mamatarong siya. Puko ato kay mapalandungan mga igsoon, dili gid sa tinawanon nga pamaagi mga igsoon nga mohatag ta para sa Ginoo o atong ingon bagid nga makatuman ta sa kasuguan sa Ginoo, dili siya nga pamaagi mga igsoon nga gimutang matarong, kun dili mga igsoon ang gimatarong sa Dios katong mapaubsanon kanunay og adunay gi kanunay sa pagsampit sa ngalan sa Ginoo, naagit kanunay ang balaang Espiritu Santo mga igsoon kanato. Kaysa diya nga pamaagi mga igsoon, diya ta gikaymutan sa Ginoo. Kung ato kay siyang mapalandungan mga igsoon, kung kuman pa mga igsoon nga nganong sa kuman pa sa tao mga igsoon nga sa paghatag nganong mga igsoon nganong wala man gikaymutan si ang usa ka parasiyo diya sa iyang paghatag, tungod kay ang iyang paghatag mga igsoon wala na subay sa gugma, no, nga kasuguan mga igsoon. Kun diya sa iyang paghatag sa iya lamang kaugalingon pagsabot sa iya lang kaugalingon nga kung makahatag siya sa Ginoo mas siya matarong kay nakatuman siya sa 10%, muna mga igsoon wala siya gikaymutan sa Dios. Apan sigon sa tumabasa ang gugma mga igsoon dako pagkaymuan kaysa 10%, diba? Si Sakio usa ka may gugmaon nga tao ngadto sa Dios, muna mga igsoon iyang gihatag ang katunga sa iyang kataginan ngadto sa mga kabos mga igsoon og para alang sa Ginoo mga igsoon. Muna ang unsa giingon sa Ginoo nga karon adlaw sunod ka kanako, muna mga igsoon nakabaton si Sakio og kaluwasan mga igsoon sama siyang gihimo tungod kay aduna siya gugma ngadto sa Dios. Sumalas itong ibasa mga igsoon nga ang gugma maugay katumanan sa kasuguan. Importante mga igsoon kung maghimo manggaling tag sa atong paghatag mga igsoon para sa Ginoo sa mga panalapion nga bahin mga igsoon, kinahanglan usab nga adunay gigugma mga igsoon og magampo usab ta sa Ginoo mga igsoon nga Ginoo, tagaay ko gugma og labaw sa tanan Ginoo, ikaw mo paday sa kuha Ginoo sa akong ihatag diya kanimo. Kay
kay ngano mga igsoon, kay kinsa may mobalos mga igsoon, ang Ginoo ra bagyapon may mobalos. Muna mga igsoon, meaning adlaw ako nagapasalamat usab sa tumboy Dios mga igsoon. Ako kining gihimo nga video dili sa akong kaugalingon, kun dili gipaday kini kanako mga igsoon nga himuon kini mga igsoon. Og hinaot mga igsoon nga kining mga pulong nga inyong nadungog mga igsoon, hinaot nga maghatag kini gahom ug ilanan sa inyong matag usa nga kinabuhi. Sigon sa makakita nini nga video mga igsoon ug makadungog nini nga mga mensahe mga igsoon, hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo tanan. Og dalaygon ang Dios. Salamat kay salamat Jesus tay si Lord in Jesus name. Hallelujah. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Og akong ibalik sa atong buhig Dios ang tanan dungoy maya sa ngalan ni Jesus. Amen.